Yung buntag mga ka-right, karon di ayan, kung grada ron kay buhatag kanang katayanan sa tanong ni mama ba, tawag na to nagpool niya. Ang patay dito kay mga putos, wala siya usa siya ka klase sa vines niya. Lain po na itong buhaton, pangalan na itong matanong sa mama. Itong mga rare nga tanong niya, hindi lang tanan gidaghan kayo. Sunod na po ito yeah. Mr. Right. Tanaw na to sa pagbuhat Ayan, pakita ko na. Si pakita mo na, dungga na kayo. Pakita mo na. Ano na siya. Kahoy ra na og tawag ani ng coconut husk. Coconut husk nga girup. Husk na siya. Saka na yung bunot, sa Bisaya bunot nga gisi ba niya pagkahuman gisumpay yung mga rope. Tingnan niyo ni pagbuhat tanawa. So tudloan to mga ka-right kung saan pagbuhat sa coconut rope gamit ang coconut husk. Mao ni siya. Pagbuhat mga ka-right. Lupas po sa magpatuyo ko. So, kit-on yan sa mga kuha niya mga gamit niya. Ang first, ni ang coconut rope. Yaga na nanay. Coconut rope. Sunod, bisag unsa basta pwede magamit og pole. Lang among gigamit kay batilis. Mao niya ang sample pero dili na siya mao ang gibuhat sa pagkakaron. Kani siya kay pinalit man niya na dinalian man ni. Design. Mao ni katayan niya. Mao ni ang marble putos no. Ano yung marble putos na. Golden price. So, balay. Mga ka-right mo ni ang golden photos. Mga ka-right mo ni sample sa golden photos. Mo ni ang buhat niya last na gamit kay alloy. Aluminum pole. Aluminum pole, dili foil. Lahi na inyong ginahon na mga buhanga mo. Mga ka-right, green photos na siya, giant. Kani siya, monstera ni siya. Pero katay ka po ni. Ano yung pambuhat niya? Ano yung butangan na niya? Wala pa man na butangan na niya. Butangan na niya ito yung mga pambuhat. Ano yung mga tanong mga ka-right? Namoy mga banahan diya. Panguban diya, yan yung pambaligya. Luwa kayo kay boss mga nana. Kamunay, comment na lang. Comment ang inyong gusto o inyong pangutana. Apply. Alright, na panidray daghan ni sig tanom. Di siya ingon daghan pero na agad. Strawberry. Tanong mga ka-right, kung namoy gusto sa iyang mga tanong, pwede rin ninyo i-comment down below. Before mo mind sa inyong nakita ng mga tanong gusto nyo paliton, subscribe dun mo sa subscribe. Bunalis bilin, ting, ano ba? Meron saka tabalik tanaw na itong ito yung kabuang buhat ito. Musta na yung kabuang yung buhat. Musta na yung kabuang buhat ya.
Nahuman din niya. Oh, tayo niya correct eh. Wala iya kung didublihan. Diba na ko. Chicken pagpupot sa lahi. So ang ugat gede ang kuha na purpose nga butangan sa ginana. Kapyat. Nasa ka kapinuman ang siya basta. Ba? Dito kayong panahon mga ka-right oh. Tagas pa lang. Mag-ipo ko sa tindahan. Jade po to si mong butangan na. Kaya niya. Kanina dari ubos. Mag-ilit taas sa kayo. Asa ka na oh? Kailan to pa ng green? Kanang green. Yung ka Jade. Jade photo sa tawagan na. Green man oh, green din Jade no. Hindi puro ng jade. Jade photos dito mga ka-right. Wrong dito ato day. Ato tato panganlan mga tanom niya karon niya. Saan man busy na siya. Ininsay nga na ni mother. Haman ka na. Kuan. Lemon lime rubber plant. Lemon lime rubber plant. Nya kani siya Burgundy rubber plant. Burgundy rubber plant. Nya kani sa Piniki. Tiniki rubber plant. Siya tulo ka variety ni siya nga rubber plant mga ka-right ah. Siya mo siya lemon lime. Ano yan dahon? Murag lemon niya. Murag lime. Piniki rubber plant. What's up? Kung utana nimo. Kani mao ni ang burgundy. Burgundy. Ano yan dahon mga ka-right. Burgundy. Ayo di. Ya, kani siya mo ni Tiniki. Tiniki rubber plant. Right kano. Niyan 3 varieties of rubber plant niya. Sunod kaning gagmay Mga baby rubber plants ni siya mga isa-isa. Dilian mo. Wa pagay mangutan naman. Asig tubag. Baby rubber plants ni sila. Ani siya tulog ya ka variety usa, duha, lemon lime. Tulo. Na po na siya. ya kani siya lemon lime. Lemon lime ni siya nga variety mga ka-right. Baby lang siya. Mga gitawag ni siya baby mga ka-right. Kay gagmay man siya di siya ingon mudako gid ba. Pero sa akong tanaw gid ng mga ka-right sa mga ka-right sa ako lang kuha na mga churi ba. Pangan lang siya baby rubber plant kay gagmay. Ya kan maong ni gamay siya kay wam gani gi muram gani siya gi tawag ani gi bonsai. Taka ano ko yata idea ra na ako ipagbuot. O ni ingon nga mauna. Idea gali idea di na ingon nga mauna siya fuck. Alright, pusuko sa mama, oh. Pabaon ngayon. Ilong pagtrabaho dia. So mao ni mga kareta mo ni siya ang lemon lime nga baby rubber plant. Sunod kay unsa naman sa siya? Brigitte. Brigit kano brigit. Kailangan brigit mga karet. Kanang brigit mga karet kung may tabo na kung inom kag tuba nga bahal ba. Laging mo brigit ang imong kuan, imong a-hole. So bitaw mga karet ko anang tawagan ni variegated baby rubber plant. Pero sa tinod mga karet green rin siya nainitan. Nainitan mo na ni yellow di bitaw. Variegated yan tawagan ni mga karet. Yung mga kabuang sa mga plant lovers ba. Ya, sunod kay sani? Rubber plant, yun. Baby rubber plant. Mo ni siya baby rubber plant rin siya normal pero mahal-mahal ni siya. Maor gyapon ni sa presyo mga karet. Pero sa pagkakaroon iya pa ning gipakuan kay ma'am nitong imo og mother plant. Kaya to mother plant yung baby rubber plant. Di na pwede na mo. Ano baby nga mother? Yabag na nila. So mga karet, napatidag ng mga plants diri. Matana pa ta.
kinds of butterfly. Natay 3 kinds of butterfly na diri ma. Four. 4. Layo ang usay green ko ako. Dako, uy. Green nga nani. Dili ka na. 1, 2, 3 katong dako tuwa dito naog dito. Ama to dako katungguan. Wala namit ka ba to skilled good. Na. Na katunggan mo. Pero mga ka-right, ang ato na sang sunod nga pati siya ka-variety mga ka-right ko an butterfly. Butterfly plant. Ano nga lang sa butterfly? Wapa. Nanay siya. Pero mga ka-right, butterfly plant. Pati siya kabuk. So, mao ni siya mga ka-right. Pangalan siya butterfly. Kay Siyempre. sa iya lang nga andaan butterfly. Amo ba butterfly ang imong daon daw no. Murag nagkuan babatog na butterfly sa tanong gali. Sanga. Ah. Ya. Kita pakita ta ni man. Ibaw kas mga ngana ni, tayong variety. Wala. May butterfly na siya guys. Kani siya mga ka-right. Violet ni siya nga naay pagka pink-pink ang yang sud ba. Ya, na green ang uban na ni green. Anong na ni green? Kaya editan mo na. Ano siya damage siya mga ka-right. Ano siya niya. Nani siya ikaduha nga variety niya nga green gid siya. Ano mga ka-right. Sa tigmay panmuwak na sa mga ka-right. Yang ang green pud mga ka-right ay yung flower is puti. Yang ang violet yung flower kay may pagka pink. So, ang sunod kani siya. May pagka brown nga violet kani siya ang mga ka-right niya. Bata pa man man mo pa na yung color. So, kani siya muwak na sa dyan niya. Lahi sa dyan buwak mga ka-right. Lahi sa dyan katong primero nga duha ka variety. Alam mo na katong ang giugso. Oo man itong giugsok nga katong gikawat itong mga ka-right. Kaya nito ko nung din siya mga ka-right. Ato ko na. Reviews. Flashback. Ito to. Nya kanisa mga ka-right Manilas na mo mga ka-right. Green siya nga na pagka sagol violet yan to nga. Kani siya ng yung variety itong isa. So, ito siya mga ka-right, mga butterfly. Nya. Sa pilain na to diri. Kanin ni. Peace lily variegated. Peace lily variegated mga ka-right. Nasa tedi variegated dito niya. Nasa suday. So arang usa ng mga ka-right ay. Di siya variegated mga ka-right. Peace lily ka pa siya. Peace lily. Nindot kinig buwak mga ka-right, mamuwak mga ka-right. Ikaw ang mga varieties na photos. Marami. Varieties. Variegated. Peace lily. Right. Na peace lily o butterfly o rubber plant nya sa putos na punta kay sige tagpakita tong putos ang iyan sa mga varieties ha antay dagang putos pila na kabuok imong variety ng putos nimo 6 dagang kay kana naani mo Kada di, kada di na. naaba ni mo ron ang 6 Hala, uy. 1, 2, 3 na guna diya. 4, mo ba sige atong tan-awon nang yang kuan atong 5, 6 to dito. ato i pakita sa inyo ang mga variety niya sa iyang 6 kabuok putos ha okay. So, mao ni ang saan ni siya? Manjola. Ako marble marble. Marble putos. Saan siya? Mao ni ang kuan na yang description yang kuan sa yang dahon. Giant marble photo. Giant marble putos na siya. Pero nasa tay marble putos nga gagmay. Ang Bato. kanang kilid nimo, Manjola na. Ako kana siya ko ana. Kanang enjoy photos. Kani siya tawag ni enjoy putos. So duha na unom to kabuok atong kan enjoy putos. Yan na skilid. Ya kani siya Manjola. Dili. Stupid. Pearl and Jade. Pearl and Jade putos. Pearl and Jade putos siya. Gitawag siya Pearl and Jade putos mga ka-red. Kay puti ang iyang gawas. No, puti ang gawas niya. Green ang iyang sud. So jade, green man jade na siya. Ya, Piteron niya mo na. kaning putos ka pa ni. Dili. Buisit. Kini mga ka-red, golden putos ni siya mga ka-red. Giant golden putos. Ayan siya. Gunting. Shum. Kani siya mga ka-right mo ni Manjola. Manjola putos. Iyan yung butangan pudog katong pool para katay ba na. Katayo na kayo na siya. Oh. Taka na. Taka ng mga addict nga ng igmat na kayo ng ganahan na kayo mulatay ba. Ano na siya.
kalatayo na po na siya. Anong buhatan siya pool sa akong mama ni mother. Kita sa layo. Ato pa ni katay dito. Para mo ni siya ay kaunom na mo nga variety sa kwan mga kareta. Man ni tawag jade putos. Napatay niyon. Una pwede kapito day. Niyon putos daw mga karet. Kani siya jade putos niya. Napwede sa tin. Kani mga karet man yung neon putos mga karet. Neon putos kay sa pangan plan na yung neon man siya neon green. Atay ni siya. Kini mga karet sa tin putos ni siya, rare ni siya mga karet. Bagko ka to ni nga itong kinawat nagpinutol ba. Mapay pagturok na yung mga karet. O kaya siya kadako ba. Sige lang paabot lang tana. So variety sa yung putos mga karet niya. Ya kani siyang buang niya nahuman na ni aglak ka naman aglak na nahuman na ni siya taas na niya yung buhat rin gay ano taas po kaugmao ng iyong tanong no ito ni yata ni man Iwi lang pero okay na. ano siya man yung finished product mga kareta tarong sungkod ni Kuan. Yung Moises mo ni sungkod ni Moises mga karet. Pagita dito pag watong katong ilas ko yan ni kubi katong sa ngalan ni katong So okay na. kuan basa katong kuan. Ada na ka James din. Wah? Basa. So imo ni tugsok. Oh. Mga klaseng content ng adlaw mga karet. Kanang pantitos tirada. So gabahan mo sa pagbuhat og pool nga ang gamitan siya og coconut. Tawag ano? Coconut rope de buo. Coconut rope siya. Tangan og coconut rope ba kay? Manto siya kanang putos pool dili. Dilan sa kay siya kanang mato siya kanang kuan kanang katayanan niya pool ang tawag nga di ba? So salamat sa pagtanaw kay mo subscribe mga malam tayan ni. Ya, sunod na pod. Good luck.